Panultihon Kapitulo 27. Ayaw ipadiguro ang bahin sa ugma kay wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hantod ugma. Ang bato ug ang balas bugat, apan ang kasamo ka resulta sa kabuang mas bugat pagayod. Ang kasuko bangis ug makadaot, apan gamay ra kini kaayo kung itandi mo sa pangabublo. Maayo pa nga badlungon mo ang usa ka tawo kaysa pasagdan mo siya nga magunahuna nga wala kagayoy pagtagad kaniya. Maayo ang tuyo sa usa ka higala bisan og nakapasakit siya kanimo, apan pagbantay sa halok sa kaaway. Kung busog ang usa ka tawo, dili siya mukaon bisan pagdugos, apan kung gutumon bisan pa ang pait nga pagkaon iyang pakatamison. Ang usa ka tawo nga layo sa iyang balay nahisama sa usa ka langgam nga layo sa iyang sala. Pumutog ang lana makalipay kanimo, ug ang tambag sa mga higala makapatamis sa kalag. Ayaw kalimtian imong mga higala o ang mga higala sa imong amahan. Kung anaa ka sa kalisod, ayaw pagpakitabang sa imong igsuon. Ang usa ka silingan nga anaa sa duol mas makatabang kanimo kaysa usa ka igsuon nga atoa sa layo. Anak, pag maalamon og magmalipayon ako, aduna ako ikatubag kung bisan kinsa nga musaway kanako. Tao nga makamaong mahunang-huna, makakita sa kasamok nga umaabot ug maglikay niini. Apan ang tao nga wala maggamit sa iyang hunang-huna, musugat niini ug magantos siya. Tao buang ra kayo kung mogarantiya sa mga utang sa usa ka dumudoon. Angay siyang kuhaan sa iyang kaptangan ingon nga garantiya. Samara nga gitunglong mo ang imong higala kung pukawon mo siya sayo sa buntag sa kusog nga pangumusta. Ang usa ka asawa nga tagaw-tawan sama sa ulan nga nagtagaktak sa tibuok adlaw. Ang pagpahilom kaniya sama ra sa pagpahunong sa hangin o sa pagkumkum og lana. Ang tawo makakat-on gikan sa laing tawo, sama nga ang puthaw mahait pinaagi sa puthaw. Atiman na ang igera ug makakaon ka sa mga bunga niini. Atiman na ang imong agalon ug pasidunggan kaniya. Sama nga ang kaugalingon mong nawong mao'y imong makita kung mudungaw ka sa tubig. Ang imong hunahuna makita diha sa imong kinaiya. Ang mga pangandoy sa tawo wala gayud katapusan. Sama nga ang kalibutan sa mga patay kanunay gayong may dapit sa dugang pangpatay. Ang bulawan o plata sulayan pinaagi sa kalayo ug ang usa ka tawo pinaagi sa pagdayeg. Bisan paglubkon mo ang buang-buang hantod nga mapulpog siya, magpabilin gihapon ang iyang kabuang.